Uy! Uy! Uy, ya, uy! Uy! Pero no, kay... Ay, peste yawa na ni. Kaya mo apil sa mong vlog, ha? Ha? Hala, uy! Kisa man ni. Ngayon mo rin ko. Kama ka? Gusto may mga itap-tap sa imong nawong. Another video no siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa naging sa nag-DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Uy! Uy! Hello, sa may gala no so karon kay nanata diretso sa San Dimeo, Cebu. Then it's has inay sunset dito may gala nindot kayo palibot diri may gala dako kay kadaganan. Dako kay kakalibangan. So karon no kay peste yawa na ni. You're fighting with the devil on your shoulder, and I'm not your enemy. I just wanna get you, know ya. So this is our first day mga higala no diri sa Libong San Dimeo, Cebu. Pagkibaw nga muurong ko kalit mga higala kay ako i-focus itaw sa atong naong camera kay naka face detection ni atong camera. Siguro wa siya kakitag face siguro. Mo di kay siya mo focus. So giganan ako vlog diri karon mga higala no kay this is the golden hour sa ingong pabitaw sa mga photographers, mga chuyin kini mga photographers mga higala. This is the golden hour nga sakto kaayo nga kanang soft light nindot kay tag kanang actually so karon this is our first day diri no lagi and ugma may gala untag buntag sayo mag-jogging jogging ta. This is our first day. Sige lang ko balik sa first day ang title ani nga vlog siguro no kay first day. No, this is our first day. This is a... Pangag ako ngipon so mura siya kabaw og ngipon no. Ha? So may tabo ani galakaw-lakaw ako diri may gala kay murag nindot sa kay lakaw-lakaw no kay basta kay para makalikay tas trabaho sa balay. Para. Di. So nagpahigayon mi diri og kuan mahigala no kanang si tawag na to ni natay mga expert diri na sila motor no. Pang joyride kayo. Mo na mahitabo no. Og mataka lang kag lakaw mahigala. So may tabo ani maglakaw nig uli, layo-layo pa tong amo kay layo gid sa nig na abta ni Pabin. Inindot kay siya bike di mahigala. Kusog ko na mudagan yung bike oy kay 200cc. Ha? So let's go. Pahol na akong motor kay ako ipakita sa inyo mahigala no. Mudagan ko diha no. Ako ipakita sa inyo unsa kanindot na diha i-kuan. Ayun. There's a party in your head, I can see it. Your eyes, they tell me everything. And even if you don't wanna believe me, the truth is just too clear to see. You're fighting with the devil alone. Oh, nainagi. Patay lang na kilong mga tao diri nga naman. Ug mo to mahigala no nahuman ata no. So may tabo na that was what we've done this basta magbinisaya lang tayo kapag in English ay no inau uy lagi. So karon may gala no kay padong nami uli kay wala kapoy rabi po no nya si Ma'am Jenna among nakita Ma'am Jenna dire no nga naagi niya. So manguli na mi no lisod na kaayo manghigala no. So mo to no ugma manghigala no kay
we try to kuan magjaging-jagit muntag kayo. So og kisay unang makamata. Ang zaman to yun. Nay mahitabo sa ulhi nga makamata ugma. Ha? Magjaging ta. So let's go. Dago natin ugma lang naman pop. Oh yes, hello. And mo to nahitabo mahigala no. Ha, di nahitabong jogging ko no. Eh. So, karon may gala no kay nako no COVID virus kay nako no karon sa Pilipinas. But anyway, dapat safety ta permi na may gala no. Labi na sa itong mga kigalaan niya nga magtakaw-lakaw sila gikan sa ilang panimalay. Dapat safety na sila. And ilang ang buhaton may gala no nga dapat hygiene lang gid sila permi man no. No? Usa may mong hinuktukan ha pa. Naglantaw ko sa kong gibuhat ni isda. Para asa naman tayo mong isda para na to para na to ikahurotas mga bugas. Siya kuno ko yan. Oh, ikaw sumuna ko mama mahigala no. So tudluan unsa may angay buhaton mga malikay tas virus. Uy, ang uroy, wao ka ba? Ate, okay. Ya, unsa may buhaton mawala naman tay mask. Unsa may mga itap-tap sa imong nawong. Yan ang construction yun. Asa napkin? Dira, sisters, mahigala. Sisters nga napkin. Pwede na napkin. Ato na ipagamit ko nung ka mama. Saan na pagamit ang tatiliner na? Ito yan. Pero, Gala no? Inyo rang itap-tap sa inyong nawong. Inanara. Or ana na siya mahigala no? So ana. So mag-inanara ka maglakaw no? Para nindot kayo o layo mo sa sakit-sakit. Itabo din sa mong palay mahigala no? So si Jack nagluto lang na siya dihat mahigala kay wa mo kuno sila klase. So magluto na siya bisag unsa diha niya. Ako tikaon ako eh. Inanata ka. Master beta Jack no? Jack no? Ay mo kabalaka anong dako na siya ilong kay nana yun. So karon may gala no ato na ning tilawan ang giluto ni Jack. So kamutik yo mora to kaunon karon kay grabe jud ang hitabo mahigala. Kapoy sad gid kayo ko lawas katong vlog taghapon ni pagkaugma na karon. Wala ko kamata. Kaya ang nahitabo. Ay may. Bitay. So, nangaon ta karon kamote kyo mahigala no. So, kamote. Oh, kamote ang sagot, kamote kyo man. Banana kyo, mo na siya. Basta kamote ituhog, kamote kyo nya wa man ni tuhog aw. It's just a kamote. this is a... Yeah! Pangagaon ta, no? Dala. Unsa ni kalami ang ato ang kamote kyo dili mahigala. Nauna ta kamote no para sa wala na may bugas baligya. Kamote na magkat-o nagkaog kamote ani mahigala kay wa na may bugas. Gihording man sa uban. So as of today mahigala no kay bisan og giingon na jud sa balita or sa atong government nga we have to stay calm. Sigon sa atong gobyerno mahigala pero bisan og inana ang uban gyapon nato nga kahigalaan ga-panic buying gyapon sila ang uban ga-hoarding ganing alcohol please ayaw itaw nyo buhata kay daghan ang kinahanglan and magsinabtanay o magtainabangay tang tanan para maluwas sa ana nga maong sakit. And please kanang be hygienic mga higala. Always ta limpyo. Hugas sa inyong kamot. Not just alcohol no ang makapalimpyo sa inyong kamot kay makadaot pangipudsad na sa inyo ha sa atong tag sa kakalawasan mga higala og sobra na ang kami sa alcohol mga higala makadaot man sad gid na sa atong kalawasan. So ang mahitabo ani karon na do or just wash your hands para sa malikay o mawa ang virus sa inyong kamot.
And if paminaw ninyo nga, sometimes katol yung tutunlan, please inom mo og daghan nga tubig kay ang virus dili day na musod kuno sa inyong lungs mahigala, mura pa na sa inyong throat. Dayon, igsuda na mahigala, you have to drink a lot of water para di na siya maka-penetrate or makaadto sa imong lungs. And or you can just kaon lang ka og mga init na pagkaon, pwede sa ginger mahigala or mulimugmug ka sa Bisaya pa og kanang tubig nga nay asin or tubig nga init-init og warm siya mahigala, and mas effective siya kung duna siya asin. And if possible, drink a lot of water mahigala and be clean sa imong palibot, labi na sa imong kamot. No to men, don't touch the men. Ayo ang laki. Ayo hikapa ang laki. Men. Kay M stands for mouth, E stands for eyes, and N stands for nose. So, likayi sa paghikap sa part sa imo sa lawas mahigala, kung labi nagdili hygienic ang inyong kamot, then most effective mahigala, no? Social distancing. If mugawas magani mo, mupalit mo atog load or mugawas mo sa inyong panilamalay, please do have the social distancing mahigala for at least 1 meter per person. Kaya ang COVID mahigala, dili na siya airborne disease, kundi siya it may affect or matakdan ka na sa pamaagi lang mahigala sa laway sa usa ka tawo nga malagpot or maabot sa imuha. So dili na siya airborne. Ang uban gapanig mahigala di man gani magkaduol og tawo kay lagi kuno matakdan sila og COVID. Please, dili na siya airborne, dili na siya madala sa hangin mahigala, just through your saliva na mahigala. Then if possible nga giubo mo, please do wear your mask. Mo na ang gamit jud sa mask mahigala, no, kay you can dili lang ka pwede ra dili ka magmask mahigala, and ang kato lang mga gisipon or giubo sila ra dapat ang magtaod og mask sa ilang isig ka kaugalingon. Then do the proper way when muubo ka. Please cover your mouth or do this elbow stroke o unsa ni ilang tawag. Ana lang ka umuubo ka mahigala, no, para dili ma-transmit. If naman jud kay virus, dili ma-transmit sa lain ang virus nga naa sa imo. So man lang siguro na for this moment mahigala, no. So if please dili na gid nimo kaya or feel na jud kag something sa imong kalawasan, duol dayon sa pinakaduol nga hospital diya sa inyong lugar. Kay as of today siguro na siguro ya naman ton balita sa dako nabasahan nga na kunoy libre nga test kits para ana mahigala. So ayaw mo kabalaka, ayaw mo pagtago-tago if naamo ana nga sakit. Then the most important thing para sa inana nga sakit mahigala, be clean. Then ayaw pagkulba nga naana nga sakit. Stay calm. Kay bisan hinuon ang panlaban mo jud nato ni mahigala ang ato ang immune system. Ang mahitabo inon if makulbaan na noon ka kay naana na ang maong sakit, mulo na noon ang immune system. Di na yun kayo siya makapenetrate sa virus. So ang pinaka-importante ni be clean, stay calm, og di na to makalimtan ang pinaka-effective nga panguntra nato sa sakit-sakit sa lain pagkalamidad, ang pag-ampo ra jud mga higala. Yes. Pray and save the Philippines from this virus, labi na ang Kabisayaan, ang Sugbo sa Cebu, nag-community quarantine na sila mga higala until April 14. But anyway, masulba na ng problema ha. Ampo lang ta o mga ontag kamote. Okay. Anyway mga higala, no, diril na nato tapuson ang kining nga vlog nato. So please be safe. Pray lang ta always mga higala. May COVID ha. Ubo rin nga gamay. So, di lang ako ito may galano at tangi lang atong ubang vlogs nga ato lang i-post diya para nara mo sa inyong panimalay malingaw sa mga videos kung klaro po yung mga tagong kalingaw entertainment sa inyo. Siyempre atong gyapon kaninyo sa nang sarang DJ nga may pagkatisoy B-boy boy ting ang mupapas mo tag sa kasakit sa tag sa niyo kumadugan. Peace mga higala. Stay safe, protect and pray. Daghang salamat. Please subscribe with bago pa mga channel. Daghang salamat. Bye bye.